karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them. Di man yung kagikan gapon. Wapagit ka ba human na ng pangutanaha, Ian? Kung nadani mo sa imong bakak ang akong amahan, maungwa ka niya awaya, ako dili. Ug dili ko muhunong sa pagpangutana nimo kung di ka mutugan kung diin kagahapon. Muragit ka, plakang ko pa, Ian. Nga na ba dili magit ko ni mahunungan, ha? Muhunong lang ko kung musulti ka kung diin kagahapon. Misultin ako ni mo. Birthday si mong amahan, og ako siya ni surprise. Og tibok adlaw gyud ang imong preparasyon. Natural. Ug unsa may imong surprise ni Papa? Party! Magpa-party ko og akong gasto. Adto sa beach. Og imbitado hangtod ang imong uyab, si Lyra. Karon, unsa man, okay na ka? Kung okay na, mapadayon ako sa kong pag-jogging kay hapit na mo buntag. Klaro kay namakak siya. Tunay gyud siya gilakaw nga kinahanglan gastuhan gyud ang usa ka adlaw hangtod nas gabi. Beach party na sab. Magamit na gyud akong bathing suit ini. Nang Sedes, nang dali naman nang. Binoy, ato na ipahimutang nga atong mga bawon. Oh, ako nakuhaon ng mga imnonon. Pagkaninduta gud ining ilang cottage din he. Cute man kayo. Ay mga bye-bye. Kanang cottage nga gumamela, mo nang among kwarto ni Ed. Ay, man akong kwarto. Kanang Rose ay nga cottage, mo nang imong kwarto. Uy, ma'am, adto lang ko sa baybayon, ma'am, ha? Nang, may kaugalingon na mong kwarto. Kamu si Binoy. uy. VIP sa VIP? Uy, huwain po mo nung atong birthday celebrant, uy. Malangan ko na siya kay doon na pa siya gitambungang birthday. Unsa? Kinsa ba sa dang kadungan og birthday ni Papa? Ba't lang? Sir Jun na hibaw. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Sige, blow na ang candle sa imong cake, Veron. Igo naman siyang mitutok ni mo, Ed. Okay. Ako rin mo blow sa imong candle, ha, Veron? Sige. Pag-wish na diya. Happy birthday, Veron! Happy birthday, anak. Nang Sedes! Nang! At, topay seashells, oh! Dali, Nang! Ibutang sa atong basket, dali! Ay, hala! Uy, kanindot kining kinaso na! Nagkiat ang naw ni Alexa. Ay, kinikini day, oh! Uy, Dagway. lingaw kayong duhas, ha? Uy! Siksi kayo si Mama Alexa siyang shorts nga pakigol og blouse hab nga murag brown, no? Maninintal. Og natintal ka, busing? Unsa? Oha, oy. Magatintal gyud. Natintal man gani ko. Kutob lang gyud ta sa tanaw kay di man ato. Sa ako man ang amo. Kako. Hello? Iyan, hain naman ka. Nagsabot ba ita ha nga manglakaw karon? Lira, di ko makauban ni Musdiskuhan. Busy ko.
May overtime man ko karon. Hain na day ka. Ni ako sa office. Naitiwaso ng trabaho. Daoy. Busy makapirmi, uy. Naunsa naman ka? Kasi may kauban ni mo diha. Wanha ko. Uy, ha? Oh, ayaw. Ay pag-ari sa office, dira. Di as papa. Daoy, hasula, bayaan na, uy. Sige lang. Anaon na tayo ugma, ha? Sige, bye. Bye. Makamao na lagi ka mabaliban ni Miss Larry ang busi. Chismoso. Apa ka diha? Umagod ko mulakaw. Magdisko na yung tamo karon og si Miss Larry, ha? Oh. Pero mas ganahan ka mo uban din sa beach. Oh. Ba't di ko ni papa? Wala di ka mahiubo sa imong amahan, busing. Ha? Napapasa gyud ang imong kahiubo sa imong amahan, busing. Kadaghan ba niyong pangutana, Binoy? Ay, Pinoy, ay magsugba na kuno tag isda dirig baboy, oy. Sige, busing. Magsugba nami, ha? Ikaw lang kung naibantay ni Mama Alexa, ha? Kaya basig, bikugan nun niya ba? Alisa ko'y, Binoy, tarat. Binoy, tarat. Amaw, kinintuhan. Bisa na malay masuot sa utok. Uy. Ginuulog lalaki sa Alexay. Yung pagmutawana. Alexa! Gitawag ang baba! Ay, excuse ha, gitawag ko sa kumbana. Misigal laging matas lalaki. Ay, nang sidis. Nagkabantay ka sa lihok di bus iyan? Oh, unsa naman sad nang imuhang libak anang agawon ta? Gusto na ko mahibaw kung nakabantay ba ka sa ako nabantayan? Aw, oh, sa puton siya nga magtan-aw Alexa. Mausap na ako nabantayan. Ug di ka na lang. Unsa pa man, Noy? Musikreto na siyang tutok sa sawa siyang amahan. Hilom, Noy, oy. Ay nahatagig daotang kahulugan. Oh. Nang Sedes? Binoy, hay na si Ed. Ha? Na? Muray gida nga. Tuwa pa man good maabot, ma'am. Pagin mo abot. Ha? Iya siyan kay gitawag ko na ko ni Ed. Ay gibinuang nga, nasab ka atong usa, ma'am. Oy, it's a prank! Kapakon kinitawa na da. Nawa na, maglalis na sa tong duhain eh. Nangabubo na sa pangatong ulitaw. Unsay nangabubho ba, Uroy? May miduwang magod nga lalaki ni mamalig sa gani, ha? Moto nga, gibalta na ni busing iyan. Saba ka diha, oy. Napustahan na iba. Ako sa dunay gitaguang kaibog na si bus iyan kang mamalig sa... Hoy, ikaw ba? Nademonyohan, nagyutingali ng utok ni mo ay. Di ka mo to, nga naibog si bus iyan na ng mamalig sa... Ay dili, God. Asawa god na siyang amahan. Dili mahitabong maibog siya sa asawa siyang amahan, Binoy. Naibog lagi na. Pustahan na iba. Ge, pila man. Usa ka sweldohan sa 15 lang. Ge! Deal. Naibog na si bus iyan lagi kang mamalik sa... O sige, deal. Wa na maibog si iyan sa asawa sa iyang amahan. Hoy, iyan. Nga nagkikabaong nga naman sab ko ni mo, ha? Imo na sa kong iladong. Noon sa kanya? Kalit mo ka pangisong. Miingon kang gitawag ko ni Papa nimo, pero ang tinuod, wa pa de siya mo abot. Giluwas talang kas pagpakasa. Unsa? Di ko gusto nga maabdan ni Papa nga ikaw mi flirt kag laing laki. Oh. Sweet pa kay kag smile no sa lalaki nga miduol nimo. Hoy. Nakig-amigo ra to, no? Asa man paingon ng ila-ila. Amigo-amigo. Padung ginas pagpanguyab. Oh, kahukaw kini mo kunahon na, uy. Sobra. Uy, Alexa, lalaki ko. Mahibaw gid ko kung unsay tumong sa lalaki kung muduol ng babae. Ikaw masagot. Happy talaga magpanty ng imong shorts. Napay yung puso day. Imong gi-display. Wala, no? O
Asa di gusto nimo? Magkaon ko nga maligog dagat? Chip, kay ka nang imong gisulob eh. Unsay labot nimo? Sa labot na ko, anak ko sa mong bana. Pagbaton og respeto sa imong kaugalingon, kay di na kadaga. Oh. Sobra na ka manulti ha? Huwag ka tinuwal mo bitaw. Murag ka pampaman ng forma ni mo. Bastos! Oh, da. Dut lang talaga eh. Sige pa ibog. Patay, gisapot sa Mama Leaks, ha? Oh, gikan mang naglalis, natural sa puton yun. Basta mo na tinatupustan ay, ha? Natanawa. Klaro kayo nga nagsilos-sibusiyan sa lalaki nga bidol ni Mama Leaks, ha? Naglalis ko dang ha? Pangigilan ka ng iyan, Noy. Di siya gusto nga masakitan ng iyang amahan. Ala, nagsayal na si Mama Leaks, ha? Alay, no? Uy, gibalikan si Boss Ian. Oh, sir. Tanawa ko, sir. Unsa naman? May respeto na ba ko sa imong amahan ini akong gisulob? Kana ba? Mutuogid ka sa akong gisulti. Ayaw patuyang. Kay respetado sa mga tao nga akong amahan. Di kay buladlad ka diha nga murag pampam. Sobra na ka, ha? Oh, masuko ka kay tinuod man. Ubos gidi kayong imong pagtanaw nako. Oh, kay mipatol ka sa akong amahan. Dili ko mahimong balibaran ng offer sa imong amahan iyan. Gi-offeran ka ni Papa? Pila? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!